Ah. Lahi na din yung hubog mo ulit. Panya, tanggaan ko siya akong misis niya, inubog ka. Wala tayo bukasin. Uy! Uy! Patay! Ah. Morning na ako sa di pahubog ah. Ano pa na? Ah. Uy, naalagi ito'y tatak. Happen naman hapon. Naka mga ni siya diri ay. Uy! Psst! Stoy! Lingaling maka. Ikaw, ang lingi mo ka. Time sa. Wa ka Diyo. kailan na ka. Dili, di, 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 ka diyo. Ta, Sige mo ka. birthday sa akong ikaduhang asawa. Unsa? Ay! Ta, Mga na resulta lagi sa magubog-hubog. Ikaw, tiyo, gani nga kagipangita sa imuhang ikatulong asawa. Hamdot! Ganun kabog-hubog mo ka. Ayaw para Asa naman mo? Sus, na, wa na, na, kwarta, wa. Na, Okay. ano pa rin, 40 na bili. Akong 10,000 hurot. Usa na kagabi eh. 10,000. Iba ka, tiyo, Ah. nga kaning dala na dirito, gi kuan na nila nga hilang, gara nyo karon nag nanay ko ni diri gusto ko na. Kanang tawag nila nga kanang pungo sa libon. Di ko mo na. Ay, di ko mo na. Kay, bata pa akong magsige ko kagid. Kilom no tanaw nga adlaw hapit na mo sa hop. Nga ikaw ginubog lang gyapon. Diretso ka, di ba Kanang klaro? ito sa kapuli na. Di ba klaro sa? Sige, sige, sige. Ito sa kapuli. Hala, sige. Ah, Sige. Sabi sa, asa mo dyan? Dito dito. Mo na resulta. Okay. Agian kita ro kung okay hapit na sus kilom-kilom na. Sus style. Wala, wala yung, wala yung. Yo. Basin na nagdum nag-umo sa dito. Ah, di ka mo to, anak. Ano, ulit na. Di ka mo to. Kulbaan ako, tiyo. Dapat, Na. dali, dali. Kulbaan ako, kulbaan ako. Wala. Sugatan naman ito niya, tiyo. Sugatan na sa nato karon. Matay. Tiyang na, kuya, wala tayo, batig na, hindi ka salikan. Dito, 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 dito. Layo ka pa eh. Kung lang ta, ako tiyo, kulbaan na sugot tiyo. Kay kabantay ka to. Kaduha na sa kiti mo, gusto giduong lang ungo sa libon. Ayaw ka, lo, ng ungo, kay kanungo, ako ng kanon. Katong babagay karon. Lah, Naman, huwag tayo magkita. katong mga tiyo, sugatan ganito. Tara ba? Wow, anong Atong dulon, pawa. Kuya, wala mo sa kadyot. Na, Na, amo na yung resulta rin. ano doon? Atong dulon dulon. Ano, pawa. Tara, tara. Atong dulon tiyo. Nandiyan lang, ano eh. Uy, ay, ano? Kung ako na ito na, pwede mo mutang na. Nang uyos namin ng bakay, ito na yung bubog niya. Ano ang mga masugot yun? Pero Ah. ano yung nila nga? Pawa sa liban. Ano sa libon? Dili ka. Di ko mo to, pa na. Di pa mo sa libon. eh. Usa, usa, usa ni ko. Na akong gipangita. Ano sa ibang ita man? Jajay! Cellphone akong gipangita. Patay! Rolling. Action. Iya sa feeling. Mabuhag ba? Umulay sa sawa. Minta, may time sa. Ah, maulagi na eh. Muna akong lugar. Uy! Matay. Ano pa ning tawhana? Ano pa ning? Ibalik. Kurang-kurang, nabiyas kami. Nabiyas kami. Nabiyas kami ra. Ganun. Makuha.